Sipa. Awan samot kita oh. Angkal. Angkal, mabalin tag damag. Kagawad! Sika mo gayam. Napay niya dyan kagawad. Mabalin. Angkal, tani awan samot kita oh. Nakita mo ng Sipa. Ay, haan mat. Ang nakita no na panan na. Apa ya? Napanan na nga taaya. Kasapulan nga umain to no bigat idi barangay hall ta. Kasali dagamin di programa. Programa? Un nga maanga into no bigat. Angkal. Programa ti barangay. Un angkal. Kasali da. Un angkal. Sakay, kagawad. Baka kasali amat. Alakahan sa angkal. Awan Ha? tinagan mo. Kita aman kagawad. Yan tilistahan nyo. Baka kasali Siguro ka. ako mat. Siguro katakitak angkal. So ata, kagawad. Ala, awan mo tinagan mo angkal. Kasi palang kalagat iba na. Ay na, kagawad. Kasta kayo magatal talaga. Adda iti paborito yaw. Ngalalain kadag iti programa iti barangay. Agasin yaw. No kasta nga programa ti barangay. Awan tinagang kaw. Kasta mo nga kinanayaw kagawad. Sa lang iti may paspasuli dito'y purok may. No programa ti barangay. Awan tinagang ka. Nuno dagita suli-sulisate, dagita apat patrabaho yaw, dita purokin, dita barangay. Number 1 tinagang ka. No pa nagkukontribusyon. Number 1 tinagan ka, kagawad. Angkal ta. Ngam lukas na nga programa ti barangay ay na di pa yung mapili mate, ti tao mate. Di pa yung may lista mo tinagang ko magkagawad mate. Ay na bro, adda pa paborito yaw nga talaga kagawad. Kasta kayo nga kinanayaw ne. Buray katakitak. No, adda nga na isalat tinagan. Dahita ti kung kunak kada kayo kagawad kay talaga nga dati paborito. Isuda lang ti paborito yaw talaga. Awan nga talaga. Sa bagay kabagyan yaw kagawad. Kita lang ka, kakabagyan nyo, tiyam amuyaw. Dakdatao nga diyo kabagyan. Kada eleksyon lang ang amuyaw. Angkal, nagadumok nga sinaumon. Pa'y sumay, kagawad eh. Ang kanay. Tinagan mo di listaan, angkal. Kay isugarod kay, awan man tinagan ko, hindi talistaan nyo, ti programa, ti barangay. Eh. Umay ka nga rod, angkal, di barangay. Ta isalit dinagan mo di listaan. Kasta kagawad. Rumbeng laeng, isali yung tinagan ko, kada kita programa, iti barangay, ta bumarangaya, mate. Ayun, inayon ko tinagan mo, nandiyan kasta. si listaan. Rumbeng lang, kagawad. Listaan, dagiti mapurga. Umay katatan, kauray umyan ka, pwede barangay hola. Purga. Ta, mapurga ka, ta sigurado nga adu ti ariya kung nakadakdakil ka san mo, kung agrup-grupa ka nga ariya. Umay ka. Kahan mo na dito, maniri ki ka. Anong kagawa? Riri ka kada ti programa ti barangay. Oh, sir dundi ti barangay tayo. Ariya.